Kung papiliun ta og dalan sa wala o sa tuo, siguro ang uban sa ato mopili sa wala, ug ang uban mopili sa tuo. Samtang ang uban wala kabalo sa kung unsay ilang pilion tungod kay wala man sila nasayod sa mamahimong padulngan, ug ang uban mahadlok nga mopili bisan asa kay basin sayop ang dalan nga ilang mapilian. Pero kabalo ka sa realidad sa kinabuhi matang adlaw kinahanglan ta mamili sa kung unsay mamahimong dagan o padulngan sa atong kinabuhi. Maong kung moabot man sa higayon nga wala ka kabalo sa imong mamahimong pilion sa mga dalan nga walay kasiguruhan, ug kung paminaw nimo masulubon ka, mahadlok ka, naglibog ka o kapuya na ka nga mamili ug mopadayon sa kinabuhi, ayaw pilia ang dalan nga naa sa wala, pero ayaw pud pilia ang dalan nga naa sa tuo. Hinuon, kanunay pilia ang dalan pabalik sa Ginoo kung asa ka nagikan ug sa imong ginikanan. Kay aron matultulan ka sa imong tinuod nga padulngan. Sa kinabuhi, bisan unsa pa kadaghan ang dalan nga atong pilianan o ang atong ginatawag nga mga opportunity, kung walay insaktong mugiya sa ato, dili gihapon ta makaabot sa atong tinuod nga kadaugan. Kapuyo na lamang tagpaningkamot matag adlaw pero wala paghihapoy na padulngan. Maong kanunay pilia ang dalan pabalik sa Ginoo. Ug diha sa imong pagpili sa dalan pabalik sa Ginoo, posibleng daghay mubabag sa imo. Ug isa na ani ang katas-on sa imong naabot sa kung asa ka karon. Posibleng mosulod sa imong unahuna nga kalayo na sa akong naabot, kataas na sa akong nabaktas. Unya mobalik ra ko sa akong agi aron ipaubos akong kaugalingon ug isurrender ni tanan sa Ginoo. Daghang mga kabug-aton ang pwede nga mubabag sa imong pag-surrender, pero kabalo ka diha sa imong pag-surrender, matagamtaman nimo ang kinabuhi nga bisan wala pa ka sa tumoy-tumoy sa imong padulngan o sa imong utlanan, makabaton na kag kinabuhi nga malipayon ug malinawon ug maunay tinuod nga kalampusan. Once again, this is your Migo Nimo reminding, sa kadaghag dalan nga pwede pilion diri sa kalibutan, ang dalan pabalik sa Ginoo ang kanunay pilia, kay siya ang maghatod sa atua. God bless everyone. Isaiah 55:6-7. Seek the Lord while he may be found. Jesus answered, I am the way and the truth and the life. No one comes to the Father except through me.